Wa ko kabalog unsa una ko pag-start sa pag sulti ani nga video. Pero gusto lang ko magpasalamat sa akong amigo nga si Real Estrella. May pano siya kagabi, May 21. Gibawian siya sa iyang kinabuhi sa atong Ginoo. I-acknowledge lang nako ang ihang maayong mga binuhatan nga isa na ako sa iyang natabangan. Kung dili tungod sa iya kay Real Estrella, dili ko makaabot diri sa Dubai. Tungod sa iyang tabang sa kuha, tungod sa kamaayong taon niya, ug tungod sa pagsalig niya sa kuha, giubanan ko niya pag-utang og dako nga kantidad sa bangko, sa Bank of Commerce sa Calamba, Laguna. Bisan tuod ang pagprocess namo, dugay kaayo, maabtan na mig alas 3 hapon, wala pa may kaon. Tungod kay muadto mi dos bangko, muadto mi sa lending, muadto mi sa bangko, muadto mi sa lending. Wala ni unong gid sa kuha. Wala mi paniudtuhay sa eksaktong alas 12 o alauna sa hapon. Pagkahuman na mag-process sa mga dokumento, ug dili karon gidayon mahuman ang dokumento ang among gi-process tungod sa paghulam namo sa kwarta sa bangko. Gauban na siya sa kuha. Ug karon ni panaw nakabay. Dili gyud nako makuha nang dako kay pagpasalamat nako si mga bay nga ikaw gyud ni tabang sa kuha pag ani sa Dubai. Ikaw gyud ni tabang sa kuha nga makaani ko diri sa Dubai. Kung wala ka bay, dili ko makaani diri. Tungod kay ang ubang tao akong igsuon dili mo salig sa kuha at dili mabayaran ang utang sa bangko. Ug ikaw mismo lang akong amigo ang nisalig sa kuha nga gihimo ta kang kumaker para mangutang ta sa bangko aron akong i-placement sa agency nga akong gi-apply sa Manila paingon diri sa Dubai. Ug karon nibiyaan na ka sa kalibutan, nitaliwan na ka sa kalibutan, wala man lang ta nagkita. Kondolin sa pamilya Estrella, sa akong suod nga amigo. Gusto kong mohilak pero ako lang gipungan. Lisod ang pagsalig sa tao. Lisod nimo pangitawon ang tao mo salig sa imuha. Dakong kantidad o taon nimo sa bangko, mahimo siyang kumaker para lang makaanhi ko sa Dubai. Daghan kayong salamat bay. Maong ang akong motor, ang akong sound system, gihatag na ako sa imuha. O wala ko nangayo pila. Giinan ko sa akong mga amigo nga uban. Anong wala man ka mangayo? Bisag gamay kantidad. Wala na ko mangayo ato. Kay tungod sa imong gibuhat sa pag-unong sa kuha, pag-utang sa bangko, perte nang dakuha kaing tabang sa kuha. Nya mangayo pa ko sa kanang gamay kantidad tungod kay ang akong motor ihatag na ko sa imuha. Akong sound system ihatag na ko sa imuha. Daghan kaing salamat bay. Hinaot nga imong kalag mo diretso sa langit tungod sa imong kabuutan tao. By Estrella bay, rest in peace. Kung asa magkakaroon bay, rest in peace.